presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello mga kasama, kinigapan inyong Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad, magumusta ka rin yung tanan. O sa tanong mga kiksunan mga kasama, awhakong ko kamo nga magamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap, ug Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, manghigala mga kasama, ang itong magtatampo karon pinadaso sa kasawa nga nagpatago lang sa ngan nga Tanya. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Cecil Daniusos Cabrera. Tigalaan, ang ato magtatampo si Tanya. Kini akong problema, bahin niya sa kong bana nga dunay gi-request. Ug kun nganong na problema ko, ingon man gud ini ang mga panghitabo. Bong, hinay lang lagi padagan sa motor. Hinay naman tao ni Isos. Hinay ba yung nagusog ani? Gaks lang gud ako, God. Gaks na kumayo. Bong, bantay na gatilabang! Ako yawan ako eh. Wala mo mga sir? Bilang day, ang guya ka. Kung magpagkamatay ka, ayaw pa nga mong. Unsa mo? Paano na-disgrasya mo? Aldrin. Alwin? Ginuong ko. Hinalagi sa pag-drive pa. Ang pingi mong pasahero, mas mamatan niya. Bida, ako may basulo. Disgrasya may ako. Ikaw, Alwin ba? Bida sa ni mo, Alwin? Kisa pa ba ha? Kisa pa mong banon? Nga ikaw may ka-drive sa motor, ha? Dool rag gamay, Alwin. Ano man pa, Bong? Kailan kag dukol? Kailangan dukol, ha? Kailangan dukol, ha? Ay, dukol, ha? Kita to, Ano ba, ay, ko basula, ha? Kung may kalit lalaki, milabang tao, di may malimbuan. Unsa man tao ng star nila tao, eh? Mamatan niya, may klarong istorya. Sabi klaro, nga ako sa imong gibasol, Alwin. Yeah. Sure di ha, dukol ka ron. Tabong, ato na ko. Akong allowance pa di. Kuha rito, mama ni mo ka. Kuha rito. Dito na ko ni mama. Niya? Wa man na si... Wa man ko atagi. Ano mo pagkatagay? Naaman ko na ni ang kwarta. Usa? Ako naghihatag niya? Na, kami pagsulti ni mama o pabong. Uy, kay malate na ko. Huwag ka maghatag na ko kwarta po. Nag-andam na ko ganina para alawan silang Alwin o Niaya. Lagi taong kunin mo tunuli, oy. Kasi kasi mo sabi, Mary. Oo. Awang tayo na kong pulsa. Awa diya. Kani, unsa man eh. Naamalagal Ayun, siya din eh. kumuta. Barbida sa di mo eh. Kumuta, Unsa din di eh ba? ha? Naamalagal siya din eh. Uy, amaw, ang ako ng taler. Ay, barbida sa Luis. Parawan ni mo. Alkansiya na nuna. Barbida eh. Unsa bantog na murag bao nga nag-ubo, barbida. Ay, hinumdum na ko. Hindi araram dahi tao sa kong bulsas karsones. Mauna. Sabi na ko matuno din mo dahi. Sorry, kay dahi daro. Aba dahi, pasanginlan ng kunimo. O, dahi, kasi ko sa bulan siya, ha? Sinang training. Sa training.
Ang asawa bang Piping, Ano unsa siya? giatake kay taas sunod kay sugar. Usa? Hala! Ano ka, uy? Uy! Nangluspad man ka, Bong. Uy! Bong, uy nga ka, uy. Naluoy ko ng training. Ako po, daluoy ni Noy Piping. Ano man, wala siya sa hospital. Buta ba yan na Noy Piping? Kisa may muatiman niya. Tanya, Ano ka, uy? kung mamatay gani ko. Hilong, uy. Matay ba, uy? Adil ba, dili ka ng buot na ko ipasabot nga ka ng... Husto na. Di na tayo magsulti, anak. Matulog ta. Kung mamatay gani ko ba, tarunga gini niyo ako patay lawas ha. Oh. Kung balsamahon ko, isuod na kuslungon ha. Kanang mura lang wa ba, mamatay ko. Parang natutulog lang? Para natutulog lang ha. Kalagon tagin mo, di na ninyo buhaton. Kalain mo, uy. Kalagon na mo! Uy, naunsa man ka. Nakuyawan ba niya ko sa gisulti ni Bong? Kabata pa niya, wa pa gani siya isay sinta niya, mo na to iyang gisulti na ako. Nandibawt akong balibo nga namati niya, ug akong gisultihan ng akong anak. Nung sabi as Papa Bong, uy, nganong ingon man na iyang gisulti ma. Ay, ambot ato niya, uy. Mata niya, Mm. pasig na anay sakit sa labas si Papa, nga, walang siya masulti ni mo. Pangutanan niya si Papa ma. Ah, sakit ko taro. Pagtarong diha, Bong, uy. Ayaw ba yung itago-tago ha? Aron kung unsa man gani na yung imong gibati diha, dadun tigag doktor. Ano sabi ko, ko sakit. Ay, wala. Wala. Nanay sakit si Papa Bong ma. Wala, oy. Ayaw, si puti may pasabot ya. Dito man ko gikan sa ilang bahay ni Lulong Lula. Nga matod pa nila, nga misulti na si Papa Bong nila, nga pirmi ko nun na siyang taas ko nun niya yung sugar. Ay. Pero walang siya musulti na to kay aron ko nun di ta mabalat ka niya. Astilan. Sa awa, good ka, Bong. Oh, may magilis, be. Kay mo ato tag doktor. Time pa ako sang tawagan daan ang doktor ha, kung open bag ilang klinik karong adlaw ha. Kinahanglang ma-check up tag yun, Bong. Tuot man ako maglangan, gidaday na ako sa doktor si Bong ug nagpa-check up gid mi niya. Unsay gibati ni mo, sir? Baka may bati, nindot man. Ha? Pagtarong, uy, gipungutan na kasi Isulti mo ni- kay batasan. Isulti Isulti ni- niya, sige bati ni mo, sige na. Wala ko sakit lagi. Sus. Wa kay sakit. Unya nganong nagpa-check up man mo. Siya. Nasa gibati, Dok. Sultihi ang Doktor Bong. Ah, bitaw. Sultihi ba? Dok. Ah, kanang... Si Dok. Dok ko na yung doktor. Dok. Ano sakit mo na akong dok kung mainom ko bugnaw ba? Ano sakit mo na ako? Ay kung sultihan na, guarda ko. Darang doktor do. Ay, amawa ni mo. Ay, doktor, nara di ay ka. Dok. Kung filingon po ni siya ay. Dok. Dok, may Dok. adlaw di, Dok. Ngayong adlaw usab. Balik ka tayo isulti sa doktor. Isulti niyo mong gibati sa doktor. Balik ka, Bong. Usab Dok. kayo mga gipaminaw do, ha? Wa may radyo dok. Bitaw. Iyang gibati, Dok. Gibati dok. Oh, usab imong problema. Ngano mo sakit akong taon kung mainom ko bugnaw ba nga ilim nun? Oh, sayo na ang sakita. Usay buhaton ako dok. Aron di na sakit akong Ayun na pag inom og bugnaw, ha? Sige diha ka mga kaidagan pag pasyente nga mas grabe pang gibati nga sakit kay sa imo, ha? Hala, anong Dok. Dok, out tantas doktor. Uy, batasan. Tiraduro. Masa kay klaro good. Dili mao ang imong gisulti nga sakit. Sakto na to. Ako na tong nasultihan sa telepono ang doktor nga perming taas ang imong sugar, dili kay mo sakit ang imong kung moinom kag bugnaw sa karike. Oh. Stilan ba yan sa di mo Tagi na sa uy? bagisinaw. Di mo tingikid. Di mo kamutabang si mong kaugalingon uy. Mamatay gani ka, mabiyuda gani kog sayo aw. Ha, narabatay silingan nga nag-atang nako nga makigminyo nako. Ah, ang salita niya, naday! Nakuyawan si Bo nga dunay silingan nga nag-atang nako nga mabiyuda ko. Ako to gituyog sulti aron ba musulti siya sa iyang gibati. Mo nga nagpa-doktor siya balik ug gihatagan siya maintenance para sa iyang high blood sugar. Noon sa ko, kapoy may bangon day. Ano man eh? Nya, unsa man di pa ka mamahaw diha? Ah, mahaw? Kapoy may bangon. O pang gugutom ah. So pagutumo ay alas 10 pasado na sa buntag.
Musamot yun nagkataas imong sugar kung di ka mutultol og kaon sa saktong oras. Ha, porbida si noon ay ano ko tao na. Nabitaw itambal, tumar. Ay, mo gina nakapait ni mo, Bong, kay ikaw ray magpasamot sa imong sakit. Bangon ako no diha. Sige, tataon lang din. Sige. Taod-taod lang, udyo kay klaro. Narabatay silingan nga nag-atang na ako ha, kanus ako mabiyuda. Bahala ka diha. Porbida sa danoy. Dede ya, bangon ako, balik to kami, baho ko, bapsa! Ma, si Papa ba? Mm. Daot lagi na. Unsa taas mo nag-sugar? Gamay na lang kanon niyang luto. Usay pakaton na nako siya kuan ka ng low sugar rice. Mo reklamo man sad. Kaon na Unsa nang bugasay mong suka doy, lain nagkulor noy. Brown rice para na nimo kay mo na gisulti sa doktor para dili magsigig saka ng imong sugar. Sos. Kanang sugar. Ay, pakan na atong brown rice, oy. Ano man? Oy, lamay sa gapsap kay kanon, oy. Ron kung inusab ang daan bang kanon ba tabang kay gilami. Ay, ayaw ito ang pagreklamo. Oy, ang sa piliun nimo, magsigig saka imong sugar, o mamatay ka? Unya, mabiyuda ko, ha? Bong? Gahig os, Bong. Magtago-tago siya kung mukaon. Di siya mudungan na mo. Amo siyang gipanid-an. Huwag siya makabantay. Unya, humagkaon niya, muino mag soft drinks. Unya? Lami ay. Wag ikibaustan niya daghan akong kaon. Kanon. Busuke ko. Inom pa soft drinks. True orange pag yun. Marida. Hay, tos aya. Ako sugoong palit og laing soft drinks. Unsa imong ipapalit pa soft drink? Uy, layan! Sumdung ka kung mama ni mo, bida. Soft drink to akong paliton pa? Mao ka. Ah. Ha? Nagtuo ka wa may maniid nimo samtang nagkaon ka? Bantay ha. Muti urok gani ka. Ay di panawag nako ha. Gahi magkakubi sa unsaon. Sorry na ko ninyo. Lami kay kaudaghan. Busog gili kay kong kaudaghan. Ay bahala ka, dako naman ka. Gahi jud ka kubi sa bawalan ka, mo gibuhaton nimo kapoy nimo. Morong patay, oy. Kanta-kanta ko, behem to sista na ko. Nalay. Katong kanta nga huy tao. Okay. Hoy tao, nasayod ka ba? Kisa nang kauban ni Papa Bong nimo nga nagkanta-kanta na? Si Tatay Peter, ma. Peter Dihos ba? Okay la. Uyuan mo ng Papa. Ay si Peter di ay na. Oo, si ni Peter ba? Ma, happy lagi si Papa ron. Murag, wa may gibatay sa... Dugal na human ang banding nila ni Bong og sa iyang uyuan nga si Peter. Nakatuog na lang mi og wala mi kabantay unsang orasan ni saka sa taas si Bong aron matuog na. Nakamata ko dihang iya kong gipukaw. Ay, ipukaw ni mo. Nakatuog na ako. Lain niya kay bukaon ti kaday ka nang magmata ka. Bangon sa istorya ta. Ano ugma na lang katuog na diha. Basta ha. Kung isuod kong lungon, baka nang mahal kong mamatay ha. Ingnan taga punerarya ha. Bong! Nakawalawan, mabe. Nandeng orasa dong. Masayas na buntag. Yan sa aya. Tuwan na, lakaw na. Mao ba? Kadiyot kay pukawan ako sa papa nimo ha. Shh, Bong. Mantan na, tagin na silang allowance be, dudong. Bong. Oh. Ano mo si Papa? Huwag mo na maglihok. Ha? Bong? Uy. Bong. Bong. Huwag na huwa ni Papa, oy. Ha? Huwag ipanit. Bong! Uy, Bong! Patay gis Bong. Kay bugnaw naman iyang lawas dihang gihikap siya sa among anak nga lalaki. Wa ko magdahom. Naguol ko og na problema ko tungod sa iyang gitugon nga kung mamatay na siya, Matay gani ko day. Ingnang balsaman nga kung isuod na kuslungon. Kanang mura lang ko buwa mamatay ha. ano mga Bong? Anong mo na imong gisigang sulti na ako? Mao di ay! Ma'am? Okay na.
Masud na mo sulungon ang imong bana. Sige dong, salamat. Gituman na mo ang imong giingon nga murara si Rugwa mamatay. Tanawa lang siya, ma'am. Condolence niya. Butanaw mi ni sir, ha? Sige, may kay ni amo aron mag-vigil. Butanaw mi ni sir mo nga naa sa lungon. Sige, padayon lang mo. Hala. Hala, ano matitaw ni, uy. Hala. Ma, kutob sa tanaw ni Papa Bong suslungon. Sige, mapagkatawa. Kung saon man, siguro man tayo nagtuman sa gusto sa inyong amahan nga kung mamatay siya. Kana kunong murag, walang siya mamatay. Layo na sa daan na mauy. Nagtakilit si Papa Bu nga nasa sud sa lungon. Uya, nag-sign of peace ang kamot. Kaya man si Ana. Kaya natuman man ang gusto niyang mahitabo. Wala ko siya mamatay. Pero karon pa lang gani aya, Dudong. Gimingaw na ko sa inyong amahan. Mao na akong problema kay basig masawayan ko sa mga tao o baka sa mga kaliwat ni Bonga ingon adto iyang kahimtang nga naa siya sud sa lungon nga nagtakilid unya nag-sign of peace. Unsa man, sakto akong gibuhat. Unsa man og kamo ang pasultihon? Tanya. Good morning, Kataran. Salamat kayo sa tanan itong mga igsunan, ha? Salamat sa tanan, gayud nga naitanaw na to. Atin Jen, ari diyon. Yes, Kuya Alan! Mga mama, thank you kay mga mama sa inyo pa yung pagpalit sa Don Pepe Tabliya kay taas ang energy. Happy permi ang mga bata niya para sa mga dago. Don Pepe Dark Chocolate. Ugum sa daya mo ni Emma, OBM Special, Tasty Fish Cracker, o Paulitos Macaroni Crunch kay Crunchy. Crunchy. Labis kay kanang OBM Special, Paulitos Macaroni Crunch, o Tasty Fish Cracker. Yung mga bata, inom kita Don Pepe Tabliya. Di yun na ito kalimtan, kada alaw kita. Ate Pres! Okay, ang sendo dato karagad lawa. Ang atong sinder at Pres, inday, kisa to, dong, Tanya. Inday Tanya. Hadis Tanya, Ate Pres, yung bana ka ng diabetison man. Yan, ihangyo yung bana, kamatay tao niya. Para bang moral siya mamatay ba? Nya, para, kadang ibutang slungon, moral siya mamatay. Mauna nga, gibuhat sa Balsabador, iyang buhat yun kanang ang nagatikilid niya limpyuhan ang naong niya barog joker niya nagpis pa ana tinayana Ate Pres sakto ba kuno yung gibuhat nga giinato niya yung bana saon saman kung ikay pasultiyo na to Dili maayo para na ako di maayo kay ang mga tao ana murag magkatawa sa naman bugal-bugal naman na kinahanglan magyud nga tumanon ang kuan sugo sa wa pa mamatay. Bitaw. Ug dili day maayo, di ba? Igid. Takilid niya nag-sign pag-peace. No, nag-sign of peace. Bugal-bugal ba? Bugal-bugal, di maayo. Basta mao na to. Ang dili na maayo, day. Tanya, di man na maayo, day. Inaana. Tuong kasumbana. At pero sa pa na nga naman. Oo nga. Nahimo naman. Pero okay sa itong musunod na di gina maayo. Ayun yung bugal-bugal kay kuan ba na ang atong sagrado biya na itong lawas at Pres, di ba? Sagrado tatanan, namatay ka, nya sagrado ng lawas sa tao. Ba, mari ragod ba? Ikaw ragod na ba? Istorya na ba? Kung ari ka diri sa Ecclesiastes 3, verse 1 to 3, ang tanang mahitabo din sa kalibutan, mahitabo sa panahon nga gitakda sa Dios alang niini. May panahon sa pagkatao, may panahon sa pagkamatay. May panahon sa pagtanom ug panahon sa pag-ibot. So, ang kining atong pagbiya ning kalibutan, kuan na gyud siya. Gitakda na gyud sa kita sa naaro ginadaan. Unya kanang naang nakadungog ka ito nga mga tao na duaw rin abot na nga tawa. Natawa lagi ba? Oo. Natawa kay amin na tayo din nagtakilid at Pres niya mura pa og nag-sign og peace. Apan gulyat mura bugal-bugal kuno kay sagrador ba ang kanang usengan hindi ka na maghisgot kamatayon. Apan parte kamatayon niya po'y laing mensahe dire. Kung ari na ka dire sa Kapitulo 7, versikulo 2. Nangatawa man itong mga tao nga nagkitas minatay. Naapo diri gibutang.
mas maayo pa ang pag-ato. Ug mabiyernes mangadto nini atong pag-record pit sa 26, Oo. ug 27 at murag adtom to ka Mami Bobby Pereda, tribute na. Napoy kang dirilanay. Mas maayo pa nga ang pag-adto sa balay nga nagbangutan kaysa pag-adto sa balay nga nagkumbira. Tinuod. Sa ato pa, nakasaway mo ko ani Gulyat nga giimbitar kog birthday party sa usa ka hotel. Tapos giingnan ko sa among grupo sa BEC nga ato mis namatyan sa runda. Dito ra ko ni kuyog sa may runda. Atong birthday party din ram taton sa syudad kay naganumdum ko ang gisulti diri sa balaang kasulatan. Kani sa imong kaso singanan niya Tanya. Tanya. Kini sa imong kaso Tanya kanang ug arkas katigwangan ingon kuno tumanon kuno ang gisugo sa kanang unsay nga niong namatay sa buhi pa siya. Apan inim karon nga imong problema sa imong gipadadre nga matod pa. Mao ni ako problema basig masawayan ko sa mga tao o baka sa mga kaliwat ni bungo nga ingon adto ang kaimtang naa sa sud sa lungon nagtakilid. Ang kaning importante ani inday ang atong concern din inigbigay to ang kalibutan nato Gulyat adto naman ta sa kinabuhing dayon. Kasakit nga way katapusan o kalipay nga way katapusan. Ang imong kabalakaan diha ang kanang pagpailunaan ng kwan sa dahan na siya kay mao may tugon apan sa laing bahin ug maghiskot po ka og kanang life eternal mahitungod wa makamungutana no ingnon kas mga kaliwat ko giun sa nimo ni among kaliwat kanon nga namatayan. Ang akong pananglitag dunay mo tumaw nga pangutana ana dahi Ma'am Tanya ingnon nimo nga wala ka nagkulang sa imong mga tambag og pahimangno. Gani ang kanon katumang brown rice. Ang mga sudan, ang mga wala ka magkuwang sa pagtambag o pagpahimangno kaniya matungod sa iyang balatian. Apo di man sa buto? Wala na imong concern para nako ma'am pananglitan og questionon ka sa iyang sa iyang mga kabanay no? Labi na og ang mga kabanay mo lagi magsigil pa tawo kay nagtakilid ang minatay. Apan og adto po ka dito kay tasan ingnon taong po nga wala na po kay ikamahay kay imo namang gipahimangnuan siya. Gingnam ganin mo nga mamatay ka. Nanay mo asawa ako tuslingan ha. Nagsaadadaan. Siksi Pedro to. Ha? Usawa ko. Politically size. Ana lang mamnog. Salamat sa pagpanagat ng tuntuluman noon. Kula ko ang puzzle tihon.